o sumadaho nato ang tulo ka mga pagbasa nga nabati nato karon, kini siya maoy iyahang tema o unod. Ang Diyos wala nagatawag og mga perpektong tao, apan gihimo niya silang perpekto pinaagi sa iyang gugma. Ang Diyos wala nagapili og mga takos og angay nga mga tao, apan ang iyang kaluoy nagahimo kanilang takos og angay. Ang Diyos wala magapili og mga balaang tao, apan ang ilang pagkamasinugtanon sa laraw sa Dios maoy nagbalaan kanila. So kining mga butangan ni tataw kaayo nga maoy nabati nato karon sa mga pagbasa. Gikan kang Isaya sa unang pagbasa, sarihang nakita niya nga dayag na ang pagkaanaa sa Dios, naulaw siya sa iyang kaugalingon kay matudpan niya, dili siya takos kay makasasala siya. Apan tungod kay nakita og nadawat niya ang Dios, gilimpyuhan siya sa Dios. Matud pa sa anghel, nalimpyuhan ka na, napasaylo na ang imong mga sala. Ug tungod ni ana, nahimo siyang masinugtanon sa bisan unsa man ang laraw sa Dios. Mabitaw na ang pag-ingon sa Ginoo, kinsa man ang akong ipadala. Readily ni tubag si Isaias, ako, ania ako, sugua ako. Kana siya tataw kaayo nga panag-ingnan, nataliwala sa pagkadili takos sa usa ka propeta, apan gipakatakos siya, kay ang Diyos man ang nagpili kaniya. Maupod ka na ang katapusang bahin sa ikaduhang pagbasa karon. Sa lihang miingon si Pablo, nga siya ang labing ubos sa tanang mga apostol, tungod kay gilutos niya ang mga Kristiyanos, gilutos niya ang simbahan. Gipadayag ni Pablo nga sukad sa sinugdanan makasasala gayud siya, nga dili siya ang ayan nga mamahimong alagad ni Kristo, apan lagi ang kabubuton man sa Dios mao'y matuman, gipili man siya nan nahimo siyang isa sa mga haligi sa simbahan. Sa atong ebanghelyo, nabati nato ang unconventional nga call o tawag ni Jesus kang Pedro. Kasagaran sa version ni Mateo, ni Marcos, ang tawag, no? Ang tawag is, ali, sunod na ko, no? Labya niya, makinghimamat siya, yaingno niya, ali, sunod ka mo kanako. Mahimo ka mong akong tinunan. Apan dinhi sa atong ebanghelyo, lahi ang setting. Naa sila sa baybay kay gipakita nga mga mangingisda sila si Pedro, Santiago ug si Juan. Naa usab dito sa baybay si Jesus kay nagsangyaw. Gitapukan siya sa daghang mga tao kay buot mamati sa pulong sa Dios, no? Makaingon tag sana all. Magtapok kung naay misa, magtapok unta kung naay kasaulugan. Saon maning ato ang mga kaigsuunan nga magtapok ramag na ay politiko kay maghulat hatagan og kwarta og bugas nya og dili matagaan na ng mga politiko magyaw-yaw, no? Maayo pa ang mga tao sa panahon ni Jesus, nagdasok sila, nagpunsisok sila kay buot nilang maminaw sa pulong sa Dios. Kanang maong pulong, mao ka na ang nahimo nga rallying point sa katawhan ni adtong panahon ni Jesus. And eventually, nailhan na siya daan ni Pedro, kay nahimo naman siya nga prominenteng personalidad ni adtong dapita. Kay pirmi man siya dito dapit sa Genesaret, no? Pirmi man siya maglakaw-lakaw sa ilang mga baybay, makighimamat sa mga ordinaryong mga tao. And so nihangyo siya nga isibog gamay ang imong sakayan kay para nga dili kumahuot sa mga tao, no? Dili siya ma-push sa mga tao. Ning sugot si Pedro, mao nang nimpadayon si Jesus pagsangyaw. And at the end, siguro nahisayod si Jesus nga kining mga mangingisda, tibuok gabi nga nang isda wa gyud tawo'y kuha. Mao nang niingon si Jesus out of his compassion perhaps, adto mo sa lalom,
itaktak ang inyong pukot. And look at the reaction of Peter. Naingon siya, tibok, gabi na kaming nangisda o wala, gud kami nakuha o Ginoo. Apan kay gisugo mo man, itaktak namo ang among mga pukot. And lo and behold, naghan kayo silag nakuha nga isda. Ang conversation ni Jesus o ni Pedro dinhi, nagapadayag nga si Pedro hinay-hinay nga nakaila kinsa si Jesus. Nga pinaagi sa milagro sa daghang mga isda, nasayod si Pedro nga tinuod gayud Dios si Jesus. And because of that recognition, niingon siya, pahawa kanako, palayo kanako, kay dili ako angay. In fact, sa other biblical version, ning ambak siya sa dagat, no? Dili siya takos. Na-realize niya nga makasasala siya because of this man, Jesus, nga sayod si Pedro nga Dios. But Jesus told him, ayaw kahadlok. Sukad karon managat ka na og mga tao. Mamahimo ka ng akong tinunan. And without questions asked, gibilin ni Pedro, ni Santiago ug ni Juan ang tanan ug misunod kang Jesus. All of this would point to the fact nga ang gipili sa Dios ordinaryong mga tao, dili mga anak ug mga adunahan, dili mga anak ug mga politiko, no, tawo na mga politiko nato, sige lang og baylo-baylo, human sa amahan, ang asawa na pod, human sa asawa, balik na pod sa bana, pag human ang anak na pod, human ang apo na pod, etc. No? And they will never end ruling. But that is not the case of those that were called by Jesus. They were ordinary people. Ordinary people whom Jesus knew are obedient to Him. Sama sa pagkamasinugtanon ni Pedro. O kanang iyang pagkamasinugtanon, mao'y nagahimo kaniyang takos nga mamahimong disipulo ni Jesus. Nindot ning pamalandungan mga igsuon, kay kita man usab mga tinawag sa Dios pinaagi sa ato mga bunyag. Apan karaghana nato magmakuli man, kay dili man nato ginapuy-an ang atong pagka-Kristiyanos. Nindot ning auhag kitang tanang gidapit ni Jesus para mangisda og katawhan, para pinaagi sa atong maayong buhat o mga pagsangyaw, taliwala sa tawhanong kahuyang nga atua kanunay gisagubang. Himuon kitang takos nga sumusunod og sulugoon sa Dios. Mao nga aning misa tuang ipangaliya nga marig-on unta ang atong pagtuo. Marig-on usab unta ang pagtuo nila nga gipili sa Dios para mamahimong magsasangyaw. Ato silang iampo, ato silang hinumduman aron magmadasigon sila sa kanunay. Palihog, manindog ang tanan.